Sa akong diary, pahina 4, ako nagisgot sa mga bata nga nangutana sa ilang inahan. Ma, tinuod ba ning first love never dies? Ang mama mitubag, "O anak, tanawa ng inyong amahan. Ako na siyang first love. Apan hangtod karon, buhi pa ng animala, ug wala pa jud mamatay." Mga igsoon, ang pagtambal sa nasamad nga relasyon, ang pag-atubang sa daghang mga pagmahay, ang paghikalimot sa nangagi, ang wala matubag nga mga pag-ampo, mo'y mga isyu nga nagpahipi lamang sa imong dughan, ug sila mapukaw nga wala nimo dama tingali sa sumad sa iyong kasal, tingali sa text sa inyong ex, tingali pagkadungog ninyo sa inyong team song, o kaha sa mga sungog-sungog sa inyong barkada. Mga butang kini nga mohasol kanimo hangtod nga dili nimo hatagan og maayong pagtagad. Unsa man pananglitan? Una, pinaagi sa pagpasaylo o kung mahimo magpinasaylo ay nga wala na'y paghisgot sa nangagi. Ikaduha, ang malipayong kasing-kasing mukatawa kanunay. Kung doon na kay problema sa kwarta, problema sa pamilya, gibating kakapoy, sakit, ang pangumidya mubugnaw sa kainit o mumayo sa imong buot. Ikatulo, mag-istorya na ikanunay. Dili na kinanglan himuon sa mall or sa park. Mahimo ra na sa atong gamay lugar, sa atubangan sa balay o sa likod ba. Pagkuha mo dito banig, bukara sa gawas, o magyaka mong duha, butangi o buwak sa tunga, magtimplag kape, dili ba nindot paminaw? Dili ba mura mo bagong mga uyab nga nag-istorya-istorya o mga pasiyaw? Unya, suroy-suroy mo nga mag-agbay bisan unsa inyong himuon aron muhiusa ninyo mulipay ninyong duha kay ang ligon nga kaminyon nang matuod na ang paghigugmaay kanunay uban sa maong gihapong tao sulod sa dugay panahon nga mag-istoryahanay kanunay mulungtad o malipayon. Ano na ba'y naguba nga relasyon nga atong ayuhon karon? Mga igsoon, kuna atong sugdan samtang dili pa ulay